Niatong Sabado lang nag-normalize na ang supply sa kuryente sa Siquijor. Apan nakasinati lang og mga power outage niatong Lunes ug ngano kaha. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Nag-normalize na ang supply sa kuryente sa probinsya sa Siquijor. Humaniabot nitong weekend ang 2 megawatts nga generator set gikan sa Palawan nga mao'y magsilbing backup kung adunay pagpalyara sa mga planta sa Siquijor Island Power Corporation Concept Core. Kining gibutyag ni Procelco General Manager Glenn Galvan. Apan taliwala sa maong kalambuan, nakasinati gihapon og power outage ang pipila ka bahin sa lalawigan sa Siquijor niadtong Lunes sa buntag. Human nga duha ka generator unit sa SEPCOR ang naguba. Usa niini sa Tignaw Lazi ug ang usa nahimutang sa Candanay, Siquijor. Moabot sa 2.7 megawatts ang nakulang sa pagkaguba sa duha. O kaya naalang sa 1.8 megawatts ang mahimong masupply sa generator set, hinungdad nga pipila kadapit gyud sa lalawigan ang nakasinati og brownout. Hinuon pasado alas 8 sa buntag ug alas 12 sa adto niadtong Lunes, nag-operational na ang duha ka generator unit. Ginamit yun ng Saturday evening kasi inano lang yun para pang backup lang yun kung magkulang si core. Kasi 2.7 kasi yung kulang. Gipasalig ni Galvan nga normal na ang supply sa kuryente sa tibuok lalawigan. Apan nihangyo siya sa publiko nga sabton usab kun makasinati gihapon og mga power outage tungod sa usahay, kabati sa panahon ug sa mga maintenance sa mga planta. Sa lahat ng mga consumers ng Siquijor, sana po maunawaan natin na nasa off-grid tayo. Ang supply natin ay sa planta talaga nanggaling. So kapag may masira, hindi talaga maiwasan na mayroon tayong mga outages. Uban ni Clans gabutin og Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.